Nasinati na ba ninyo kanang nindot na kaayo ang inyong UOTD sa bakasyon ninyo pero bugat kaayo inyong paminaw kay wala ka na ka number 2? Travel constipation kini tungod kay naay mga kalit nga pagbag-o sa mga naandan og naapektuhan ini ang inyong tiyan. Para sa travel constipation, magtumar og usang ito sa duha ka tablitas nga calcium sinusides sinukot nga hinimo gikan sa natural nga mga dahon sa sena. Natural nga pampalibang kini, walay sagol nga kemikal. Makapahumok sa hugaw sud sa 6 ngadto sa 12 ka oras. Ginaresita pud ni sa mga OB-GYNs nga pampalibang nga tablitas. Calcium sinusides is the generic name of sinukot. If symptoms persist, consult your doctor.